Yawa na. Yawa ni mga pamilya, oy. Adik-adik man. Pa, sugding orasyon. Sarge. Uy, kayawa ba ni Magnaw? Sarge, unsa gyud ay mo sakit? Tarong pa maning ni Agi. Sige daotan eh. Ay, naday kay sakit sa bato. Delikado na kay na ba? Murag man ang bala rin makatubag ana. Sarge, naana gyud ta dire. Sakto ka, Sarge. Patambalan ka. Unsay tuyo ninyo? Ay, patambalang tanin ako, Sarge ba? Naamang manggod. Dali na kayo na. Lingkod diri. Dong, wa ni masakit ning tawhana. Adik-adik man day ni. Yawa ka, Sarge. Kulang ramday kay paluap. Dili, Sarge. Siya may nag-ingon. Ay, musukol guday ka. Ay, tambali na lang. Sige, magpatambal magyudiay ni. Assistant! Yawa na! Dong, naulian na. Effective yun ay kanong. Pa, ang orasyon. Tayo saragod be? Lalo nabot man ko dire? Sarge, naamang ka kadala, Sarge. Wa ka kahinomdom. Anong diri ba ko namang gidala? Wa ka kailani? Kaila, papa man ako ni. Sarge, welcome to the family. Uyawa ni mga pamilya, oy. Adik-adik man. Pa, sugding orasyon. Sarge, isa na ka. Sa among lahi, karoon. Di po koy. Adik-adik pa lang ko. Nak, sugding. Tesa, taasa man ka. Pwede, orasyonin na. Sarge. Uy, kayawa ba ni Magnaw? Sarge, welcome to the family. Lawa ka, pwede ko kadawatan eh. Pa, mangunay naman eh. Nak, wala na mao. Yati ka pa. Dugi na kang wakwak. Palpak yapon. Litsi mo. Dagan! Ya, paning kamot og imo. Ay kong bihay, mabili ko. Dagan ya! Yati nay, huwat ako. Ya, no choice na gyutaan eh. Dong, ambag na lang. Kung gusto baka mabuhi. Tara! Basi nagtumog. Di ko ka malumulangoy. Brother, napilan ba itong orasyon sa kabalo mo lang, oy? Nalimtan tong papa. Patay si Sarge. Oh! Sarge! Ini last words! Yawa mo!